opisina kay naghuwat kog muaga sa tubig kay imbis kay manglaba ko. Di na po ko kapanglabaw ana gud ko na isuot. Ginoo ko. Mura na ko danig. Pahiran lagi maglakaw-lakaw kadugad di ko makapanglaba. Dagahig-dahig da sa ko dari kay da. Bawon sa gibuhat nila man ang kusina nga di man managad. Galain ram si kog dari. Rame. Di ana lagi. Da kapayas. Di ana lagi manang. Sapa-sapahan ni na. Da tanawara. Handa gapon ko ng lalay. Hayahay kay gihat na ko kabajas. Isa ni nimo nang. Kanang lalay. Ipalit ni nimo? Pangadyo. Nawa lagi. Lamig ka jud kung mga silingan dari guys. Makaigit ka na ni. Bako. Lamig mga silingan na madari guys kay manghatag ras ilang mga grasyang nadawat. Nagitagaan na pud mi og kapajas. Unsa man nang crispy pa ba ni nang? Wuta dinis manang jud. Balik ko pikas. Manang munikag pikas. Patabi. Tilawag lami ba? Hawag pikas dani nang. Pangadyo lagi munika isa lang gipikas. Wala may isang butang-butang isa mang gipikas. Hindo na yung kamot ha kay gikan pa kusod nung hunaw ko lang. Hindi na. Yan. Dahil lagi mong bahin yan. Ano na lang? Kaya kadut na ni. Bangguri. Magbangkod mo nang. Tutay ka. Kadut ma'am. Yan na. Ali. Ay, tapos manang kay japay kapajas. Asno binama po kapin, snack ni mo na mo snack. Kaya na. Masagila. Ay, ngano na tinail ka? Matap-tap gani kag tail. Kuha mo ka. Ano ka? Tawgas na nay day nga day kapajas. Ngano yung ganan kana hilaw-hilaw pa kay ko ganag hinug na kay. Ano muka, mag panana kog maot. Sino ka na po? Panapo lagi tiri. Sige pa, hungaw, bastos gidud ka. Hani man imong danay. Paano gatas? Grabe, ingani asawa panggaon jud bana. Basta tayo ga bubilang kada dare, ja sinanay ga joy magasikaso sa jang merinda. Kada dyan na adlaw. Pila na makatuig nay? Pila na makatuig nga uyab ni tatay? 54 na makatuig. 54 na kuno sila katuig. Sa grabe jawag yapon naglubad dagilhang pag minahalay. Ah, sana all grabe. Manahang uga kog maminjo ko ingani gajihang gusto ba kada bang ngani pang forever di nang inganang di manggi forever manggibuwag ra. Hi guys. Nahuman ra gud kog laba kay ganina pag human kag bajabas buang na kapajas kay ning diretso kus pa ay pagtanaw na ni agas man di nakapanawd ko nakapanglaba mi madjuni gitabangan kong tiri daliran human ja mupahawayin ta ko ikapud ko panglaba dapoy suaw pud bantay bitaw koy bunga manguha ko na mig sigarilyas Nakuro yung sila. Sila. Sabi tao nang patugon na pa jud ko rit wa gani bunga rit ikaw gadyo yahaw no lagi kana ko yung ngado kanang beres mga magdali tak kabit sa mga urot ko. Ay Beres ko nga ngado kay Nanga. Diyan mo rin pong pangadyon, di na mo bayaran. Nandog rin ka. Ako may musa ka. Lagi nga. Huwag ka nagdag kwarta, hamay tingin bayan. Mabawas ka? Lagi, 20. 20 ra og ako. Yes, basig makain mo hanggang dagdag si Tere pero napigti yun nagaping. Mo na among banding. 20 ra bayad kita may bumusa ka. Nabasa, aliwarus. Kana bang amang yan na ingan na adyo mo kagao kay. Mo na amang duwa. Wala na sa sakit amor na papiti ba niya papiton. Pero di pala mo dyan na kuan, but putra na na ho. Busy in town ko darig. Edit, hilabdan ta, imbis kay busy ta. Sige, pag magsinamo, pagpaaban lagi ko no. Bantay ra magkadzagway bunga. Diba ni? Diba? Dakurungan lay ka na ho. Tara, gadugay-dugay pa. Ladyo-ladyo ba dyan po? Kadung singat na yung taon ko. Paningat taghang buog. Sige, kaya kag nalipay ko. Hagbaran ta na, hinagok ron. Katuog na ang takog, wapa ka nagsinamok ng bata ka. Bada, lalim ning, katugon ka dyan apagsang ka. Diyan isingisihan ra ka. Ang singisihan ta. Gigil ra ba dyan ko ni mo. Ingan bita kog di na raman lagi ta mo adto, kay kinilaging gapoy ko dito, tinuwad-tuwad og panglaba. Sakit yung tagang baligkawang. Kapo bita maglabang tuwad-tuwad dyan. Bong nagaba lagi gamang washing. Ungot gajud ko. Kini lagi pang imong mga igsuon, hani dibali aram ni puti ah. Kini lagi pang imong mga igsuon makagamit og washing laguras ka adyo di tanawa nga gaba. Harag bagajud kapoy bagajud magtutuwad tug. Nila ba? Ate mo ni ka. Agay ti ikaw kunin nagabas washing na ho.
Kay tungod lagi sa katapuan pati unlan i-washing. Gid ka mo kuskus tanaw din nga guba, hamay tang gamiton ron. Ako gaanto sin tawag tuwad gini nagnilabas ang saninang arka. Daghan jamo. Yan naabot nami. Nagadyo ko makulatahan ron ug moingag wa gani bunga. Kulatahan din na tiri. Yan na mira. Si Sheila na katong birthday bitaw das kuan sa adlaw. Madidyo. Hamon ko nimo kuan na rit nga mga dabong pa man na. Kali day, pwede naman ni. Mahina sa adlaw. Yan naman ibalik sa daw. Natanungan lang nila. Ugaha kang katkaton. Ano mo bali? Di mo ko na makatkat kay nabawog no, dughiton ra. Ato kami kay nagapuy. Kamo ni tala kay pairan gyud na nimos nung disto. Madyo na ra man ijang ipalit og asin. Imong ibayad. Pwede yan ang lagi ni ugasan ra. Na puno sa sigarilyas. Tuan isa ka nagmanunuwang dako. Gahig budo-budo na di pasakon. Medyo gani kay dagtag-iza dia. Sakay ning sa magaw. Direct tag-iza dia katong birthday bitaw des ni agi katong nanukos bitaw ming duha sang maring. Ayaw ring. Sugsog jag ayaw ring, ayaw ring. Ayaw na hot na ng pagkaon ring. Kami tigtapok og naihog si tiri-tiri. Ani ba pagka-tiri palabi pa tumoy-tumoy diha? Uno. Aksi din ang bugan. Naog na ba? Tiri. Hala di na ka naog kay iyat man. Diha ra ka. Muli na mi. Bahala ka. Higisugo kag pasakagi ng manughit ra. Uwag ang dako sa kasaka gid dana. Manunuway ka jud. Nalalisod. Ali din na ka naog. Bali. Na naugan de. Adto na ram ka naog. Ana na pud. Hatta nakagluto diha pa ni hapon. Bali ka iyat. Giing nagipasakon. Ana ka jung ka iyat. Da. Mabidlak gid ang pajama ron. Bidlak din na ron. Kumpati. Ana gid ka manunuway dako. Nasa ka bisyo ogi. Masugsug din ang bilahan. La. Kay nga no gisuko kag pasaka. Giing nagpadughiton ra. Manunuway dako sa kasaka. Piling ka ju. Mabhag ni ng pajama na. Kanaug katawa dia kay nga kag nalipay ko na imong pamuhat. Ha? Pilar ka buk nakuha. Madidyo ra. Igat gajud. Lagi mo gitagak kini ada nas tunog-tunog kuha na nakiti kay pag buntaw nimo na sulaot butis kalibunan. Mga dia. Mga. Ugasi ra naman kay basig na itay danas iro. Nah, na nagigat nakakuha nagigat tanaw gid ang kuha. Pang buti ra bagajud kay salin ako nas boros. Sugon pa sila og pakuhag kananay gripo. Augas na itawag na day. Hus gripo na hinuon buang na. Manunuway gazing dako. Arka igat kaju. Ay di mahay angal di ko nimo tagaan nga harap kang giubanan bis kay matugo. Na sugon pa sila pa agas-agas dana. Tanugan sa laman na. Tanugan pa na po lagi tiri. Gusto mabitaw ta. Kadama bisan pa. Kare. Nagsagasig. Kaya tabi. Unaw sa kudaan kay niksik ra ba ko ganiha. Di pangibugan siguro ni tanawag gid ang sigarilyas na kay mura na sidag nagibuti-buti. Naggiret-giret agid ang panit. Gikuan buti ni gipangibugan buti ni guros. So una kay kuan man. Vietnamese pa. Wa man pa gibuti. Namira pa. Kuna re. Tamis pa balay. Nami balay. Na magpapahuway sa medaris kananay naman sila na lagwapo ilang dudyanan na. Lingkuranan nga dudyanan. Bahag man nagmudulan ko di. Adyo ka dudyan dito yung hagban eh. Lakag kunot. Adyo na lamang kahatag eh. Ingnan na mas manang ter nga. Ingnan mas manang awa na bunga. Kay gamay raman eh. Di man ka igo. Di manang mukha ni pang lamod dyan raman manang. Hindi ka mukha nga nila eh. Mukaan. May tagay diba? Nabung na ka? Nga di ang paliton sa daog na kunakitaan. So tiri kay maram nagnaog nga ni. Mura mag-iasliman ko tir. Madyo na gudpod nga nga ganahag sigarilyas kaysa ganahag sigarilyo. Mayno. Ano ba sigarilyo na laman? Kaysa sigarilyo. Ibo gani ilahan. Ang guwa pa to nakakuha. Kanang naw nga.
Kulatahanan ho. Munda ko. Salamat dang. Andiyo nga kauyaban ni mo dahil gimingaw na ka. Hello, di sa iyo. Iba mo man ay pauso kauyaban pero di uyab crush ra. Okay. Kaya bagoy crush, abro wala tara nang may crush. Ako magani daghan magani ko crush. Buti mo bilang kasi. Binuang dati sa and beauty pa baji ka crush. Sabre ha. Tinuod. Ikaw. Idolize ra mo guna te. Wala di pilaki. Di na normal lo kay gingadang laki. Rita joke. Ako magani kan ko crush. Magani. Naulagan. Kanang tanaw diha nga kanang gangisi-ngisi ranahan ng crush. Ani man na. Swagit-swagitan. Ang ay sound. Maka. Unsa kay naman may kag sigarilyas? Mo tumis ilan nilin kay mga jo kuno steri og iba bisag gansa la mahinungan. Wanang masuwan nagtijan kay sagsani la may suda ng tidana, bisag sani isuda ng tidana. Ay bilingbing. Wo mangoy. So, kikini lagis nilin dudag iro, tanaw gi pangdasmagan mis mga iro. Na bahala gid mo ron dagan mo ko na ron. Ibang di ko iro lagi madlik kay ko na mga iro. Hoy, ginawa pa diri ka daw na. Ajo ka daw na. Binske. Adto ka dito. Ato dito, kana na. Si Binsky kay naiguron kita diha. Dami man dyan ni mo te. Ay, maganda na ako. Baho siguro kung karne. Ay, man ako mo daw. Mga bajir na ito pang doon kay laki na. Ato lagi, Bens. Baroy. Hani magkabes magkagubot ta ni Bes mga damag ta dani. Ato lagi si panas magya. Hani magkasi kang uban hikuban te bito ko mo daw kan hadari ko stikas. Ano po? Ako magasi. Ha? Sige tuloy lang. Kami tundan. Tundan na po. Gibitot man siguro ka. Bisag hani malamay isuda na yung tidan. Imo. Napoy bago. Kami bago. Ha? Bago. Ha, daot ang kakao. Tika padas na. Kapajas. Ba po, buatat. Huwag mo ko na yung mukhaan ko dana. Hindi nga ako na yung kapadas. Hi ko ni Maricel nga nakaroon sa Cavite. Garabe. Dami sa Injocel kay mga ako nustirig iba. Marapag idang tinanim. La kumbate, tarangan ito panughit. Hoy, igkata ng sad ha. Uy! Wala ka kita. Lami, madikadyo ning iba, no? Di ba? Inahan ko, tusdas asin. Di lamig eh. Uli na mi guys. Diaga kada nag-iba dia. Kuan ba sa Tagalog pa kamyas. Lami na dya iun-un ug di gani ikuan sa sinigang kay presko pa jud kadyo gikas punuan. Hana mag-asin. Diya ha diya sudas bursa. Lima. Nangadyo nag-iba. Iba. Then ako sabay, ako ka-vlog ganina pag-abot kay ga-upload kog video dito kusmuto. Dadto man maoy kusog ag signal kay og dares bay garabing lugadja gang upload isa jud ka adlaw asa mo upload. Mao ning dito ko niadto kusmuto kay arong ma-upload dajon ja. Sa di pa day ko batog karong alawa, ara ning i-greet tagang kinakasgang pagumangkan diha sa Tabuan. Garcia Hernandez, say Herlin, happy birthday day. Birthday nimo ni kay April 23. Wa jud ko kalimot na ng imong birthday kay uy, man ta kaadyo. Grabe. Ang wish ni mo, nga unta malipadan laban pirmi, pasag din ang mga bashers sa kinabuhi, kanang mga naghatag og problema nimo, adyo na hanaog, hanaarap ng mga naghatag og kalipay nimo. I love you, da. I miss you. Unta makauli ka dari og wa nay manunuway nga kubid. Bye-bye.